Sa wakas yung tao nakapahuway na grabe. 48 hours nag-duty. Uy, ginoo ko ay tugtog. Sakita naman gisa kong mata in taon. Wag gini kapiyong bisag kadali lang kayo. Ay, dukaan na nako ay. Kanindot yun nga na nakalingkod na in taon ko. Okay, saan tang-tang eh. Okay. Gay. Ay. Ayaw, di ma! Aduh ka. Uy ay. Ay, taon ko lang. Taon ko pa lang. Biya ka puya. Relax na ginin taong ko 48 hours na duty. Ha? Dili mo ka hugas? Ayaw, di ma! Dali, hugasin niya. Asa na mo anak? Dali. Sus, tabang abi mo oy naunsa nga hugasan na magukunagod. Nagkuhan kayo hugasan mo daghan kay diri og kanang mga kunay paglapay ko na kaliro. Ano may mga kaliro diri? Wala man hugas diri disa. Okay mo na panglabay. Unsa man atong lumagan? Unsa man atong Ay sigsaba. Dali na. Hugasin niya diri. hugasan na ginaay ni yaw da. A few moments later. Ay, salamat na hilom na gitaw. Tampay katugon ka ita. Ako gay na ingat kita ko na. Lingawa dito. Mga lingawa. Yan na ganahan ka ta. Dili jud kay mo abda. Unsa man taon mo hindi mo ganahan na kuntian. Tanay. Ano na balay magtiwas? Dala na balay. Ay, salamat ang taon. Relax na gyud ko ay. Kuya eh. 12 seconds later. Sayang na sa! Oh no! Talaga! Nagsunog! Ang pag-ibig mo sa akin! Sayang na sa! Talaga! Ginoo ko nagkanta pa rin batiyag tingog. Gabi na kong naisunog. Aning banda ba sir? Pagtingog, di ba? Mahalas na nila! Sayang na sayang! Talaga! Uy, Jessa! Oo, magnaunsa ka diyan. Ayan, mga tawhana. Gawan ako si Arok, naunsa. Ayaw, di ma! Silingan na, oy, di man makatog na to. Salamat taon, hilo, makatog, mag-isyo ko ani. A few moments later. Ano man ka drone, oy? Wala na mga basta! Piso lang, te! Di mo wala! Ayaw, di ma! Uli! Ano na? Kuya eh. Ayaw ko lansang dialab. Tara Wala na. Agoy, maumahin sa ipamanday ni mga tawa na nga yung pahuway ta. Kalagot man ang mga silingana, oy! Ay! Papatog! Saan mo di, ay! Uy! Papoy ko na, ginailatog! Pa! Nailatog! Ako na to. Oh, nailatog ko no! Sorry. Uy, yung mga silingana, oy! Sorry. Do mo ni. Oh! Natay tuloy. Natay duganan. Makakabuhi. Nagbilang ko na, ya! Ay! Sa sintarang kilo day. Ay, sige, ya! Ya! Ay, balik ko sa kilo! O sige day. Manako, eh, sa Madonna baan. ya! Kristo ka na, imong tulo, ya!
Oy, pwede pa kayo nila. Gikaw pa niya sa dagat. Yan, nice kalop ya. Oh, nakasa doon. Ya, kulay. Kulay. Uyam. Kalit ya. Patimbang! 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 Plastic! Lata! Plastic! Lata! Puto! Nansan! Plastic! Lata! Puto! Mapalit! Hoy! Ay mapalit na rin! Adto mo sayo! Natulansan ko rin! Timbangan eh! Uy! Gana! Apila ng sin! Sin sa mong silingan! Ay, ayaw na! Kay kasabaan ta! Oy! Muayog mga cellphone nga gubo! Ayaw, di ba? Muayog electric fan! TV! Besig na mo diya! Mo palit og cellphone nga gubo! TV nga gubo! Musumpay og mga silver! Gold! Oy mga tilingan na to diha! 28 a.m. Ay! Bilat sa kambing! Ahak gini sa kita, oy! Ay! Mangyari ka kinsa maning kaoy dali diri! Ta, oy! Woo! Kabaw kang kandal la diha! Parte po kang danghaga! Ta, oy! Ako nagsamad ako! Animal! Nagdugo na! Ayaw, di ba?